Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Marcos. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa gisulat ni Propeta Isaias. Aniya ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo, aron andamon niya ang imong agian. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuan ninyong tulid ang iyang agian. Busa namunyag si Juan sa mga tao didto sa kamingawan ug nagwali. Hinulsuli og biyayang inyong mga sala, og pagpabunyag kamo, og pasaylon kamo sa Dios. Ang tibuok lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan didto sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimog gikan sa balhibo sa kamelyo, panit ang iyang bakos ug ang iyang pagkaon dulon ug dugos. Miingon siya sa katawan, Ang tao nga muanhi sunod kanako mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan sa paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Namunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. wala madugay miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa lalawigan sa Galilea o gibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa pagkawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya ang langit nga naabli ug mikunsad kaniya ang espiritu sa dagway sa usa ka salampati. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Ikaw ang pinangga kong anak. Nahimuot ako pag-ayo kanimo. Diha-diha, gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og 40 ka adlaw o gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, may mga anghel usab nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, Miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli og biyayang inyong mga sala, ug tuohin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat, si Simon ug si Andres nga namukot. Unya, miingon si Jesus kanila, Kuyog kamo kanako, ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Pag-abot sa adlawng ipapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tao nga giyawaan nga misulod sa sinaguga ug misinggit. Unsay imong tuyo kanamo? Jesus nga Nazaret noon. Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom, gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit kinig kusog ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao nga nagpangutan anay. Unsa ba kini? Bagong pagtulunan? Kining tawhana, adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman kaniya. Busa, mikaylap dayon sa tanang dapit sa Galilea ang balita mahitungod kang Jesus. Gikan sa sinaguga,
miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon ug ni Andres. Kauban niya si Santiago, si Juan ug ang ubang tinun-an. Niini higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan dayon siya mahitungod sa masakiton. Giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot ug gipabangon. Diha-diha, gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod nagpundok didto sa atubangan sa balay. Unya, giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya. Nakit-an nila siya ug giingnan, Ang tanan nangita kanimo. apan mitubag si Jesus, Mangadto kita sa silingang mga lungsod. Kinahanglan sangyawan ko sab sila. Mianhi ako alang niining maong katuyuan. Busa, gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. May usa ka sanlahon nga miduol kang Jesus, miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, Kun buot nimo, makahinlo ka kanako. naluoy si Jesus sa sanlahon. Busa iyang gihikap siya ug giingnan, Buot ko, busa, mahinlo ka. diha-diha naayo ug nahinlo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus ug higpit nga gipahimangnuan, Ayaw gayud kini isugilon kang bisan kinsa. Adto hinundayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises. Aron pagmatuod sa katawhan nga naayo ka na. apan milakaw ang tao ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan may tungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon nga tungod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Didto na lamang siya sa mga hilit nga dapit ug sa gihapon nangadto kaniya ang mga tao gikan sa nakalain-laing dapit. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug nadungog nga nahiuli na siya sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdala og usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Jesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa, miingon siya sa paralitiko, Anak, gipasaylo na ang imong mga sala. may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto nga miingon sa ilang kaugalingon, Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala gawas sa Dios lamang. apan nasabtan dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busa, miingon siya kanila, Nganong naghuna-huna man kamo ni ana? Hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, Bangon, dad ang imong gihigdaan og lakaw. Karon, ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao, adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. busa, miingon siya sa paralitiko, Bangon, dad ang imong gihigdaan og pauli sa inyo.
Samtang nagtanaw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gipunit niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Tungod ni ini, hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidaig nila ang Dios. Sila miingon, Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini. mibalik na usab si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea. May panon sa katawhan nga midugog kaniya ug gitudloan niya sila. Unya, samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo. Naglingkod siya didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya. Sunod kanako. Mitindog si Levi o misunod kaniya. Daghan ang nanunod kang Jesus. Unya, samtang nagkaon siya didto sa balay niya, dihay mga maniningil sa buhis ug mga makasasala nga nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit, may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakita nila si Jesus nga nakigsalo ni ining mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Busa, nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, Nganong nakigsalo man siya sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala? nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Usa ka higayon ni Ana, nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Mitubag si Jesus, Magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan kun kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton, aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug mosamot kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa, kinahanglan nga bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. usa ni Ana kaadlawng igpapahulay, miagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, Tanaw wara, supak sa atong balaod kinaggibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa paan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang mo'y makakaon nining paan nga hinalad. Apan si David mikaon niini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban. Unya, miingon si Jesus, Ang adlaw ng igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao, alang sa adlaw ng igpapahulay. Busa, ang anak sa tao, mao'y magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw ng igpapahulay. Unya, miadto na usab si Jesus sa sinaguga ug didto'y tao nga kimay ang kamot. May mga tao usab didto nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang maong tao sa adlawng igpapahulay aron aduna sila ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tao nga kimay, Dali nga ri, Unya, iyang gipangutana ang mga tao, unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlaw ng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot?
Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Gitan-aw sila ni Jesus uban ang kalagot ug kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, Ituyod ang imong kamot. o gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa namiya sa sinaguga ang mga Parisiyo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug naglaraw sila sa pagpatay kang Jesus. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana gikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Edomia, ingon man sa tabok sa Jordan ug sa kasikbit nga mga dapit sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya, kay basin unyag mapiit siya sa daghan kaayo mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug tungod ni ana ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakita si Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit. Ikaw ang anak sa Diyos! Apan higpit nga gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili nila ipanugilon kung kinsa siya. Unya, mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya. Nagpili siyag napulugduha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, Gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya, ipadala ko kamo aron pagwali, ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulugduha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlan niyag Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan, nga ginganlan niyag Boanerges, sa ato pa, mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Cananeo, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Unya, misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. Unya, ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nagabot gikan sa Jerusalem, miingon, Anak kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyang gahom sa paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao ug gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kunang mga tao sa kanasod, mag-unay pag-away. Mapukan ka ng nasura. Kunang mga sakop sa usa ka panimalay, mabahin ug mag-unay pag-away. Mabungka gayud ka ng panimalaya. Busa, kunang gingharian ni Satanas, magkabahin-bahin. Dili kinimulungtad, kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya, makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan ininyo kini. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila manggud ka tawo nga miingon nga siya giyawaan. Unya, miabot ang inahan og ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Naglingkod libot kang Jesus ang pundok sa mga tao
ug miingon sila kaniya, Ang imong inahan og mga igsuon at tuwa sa gawas, ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag. Kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya, mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, Ani ang akong inahan ug mga igsuon. Kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug akong inahan. Unya, misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini. Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagbugas. Sa iyang pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon. Ug tungod kay mabawra man ang yuta, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bag-ong turok, nalaos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Unya, mitubo ang mga tunokong sagbot ug milumos sa mga tanom. Tungod niini, wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga. May nanguhay og tagkatloan, ang uban tagkanuman, ug ang uban tag-usa ka gatos. Ug unya miingon si Jesus, Kun duna kamoy dalunggan, pamati. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha ka tinun-an ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag. Gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga naa sa gawas, ang kamatuoran gipadayag ingon nga mga sambingay. Tungod ni ana, bisan og magtan-aw pa sila, dili sila makakita. Ug bisag mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, Wala ba ninyo masabti ang sambingay? Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay, ang binhi nga mao ang mensahe, mahulog sa agianan. Sama kini sa mga tao nga makadungog sa mensahe apan moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang nahitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon sama niini. May mga tao nga makadungog sa mensahe ug mudawat dayon niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mopadayon. Unya, pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ang ubang tao, sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga tunukong sagbot, mao kini sila ang makadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalakan nining kinabuhia, ang gugma sa bahandi, ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy, mupatigbabaw ug mulumos sa mensahe. Busa, dili kini makapamunga. Apan ang ubang mga tao, sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban katluan kabuog, ang uban kanuman kabuog, ug ang uban usa ka gatos kabuok. Og mipadayon si Jesus sa pag-ingon, Dagkutan bagud ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag, ug walay gililong nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan, pamati. Og si Jesus miingon usab kanila, Matngunin ninyo ang inyong madungog. Ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban,
mausab ang gamiton sa paghukom kaninyo og labaw pagani. Ang tao nga may iya ng daan, hatagan pagayod. Apan ang walay iya, bisan ang diyutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Unya, mipadayon si Jesus pagsulti. Ang paghari sa Dios sama niini. May tao nga nagsabot og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw, nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiyan niini, nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan. Unya, musunod ang iyang uhay. Ug unya, ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinugna, galabon kini kay ting-ani naman. Unya, nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios. Ug unsa mang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga ug dinhi magpasilong ug magsalag ang mga langgam. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang daghan pa mga sambingay nga sama niini. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. Ug nianang pagkagabii, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, manabuk kita sa lanaw. Busa, gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya, mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Ipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, Magdadadlo! Wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus og iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, Hunong! Og mihunong ang hangin ug mibanus ang kalinaw. Unya, miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan anay. Kinsa man kining tawhana, nga bisan gani ang hangin, ug ang mga balod mutuman man kaniya. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kining tawhana giyawaan ug nagpuyo sa mga lubnganan. Wala na'y makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan nang higayon nga gigapos ang iyang tiil ug kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadena ug giguba ang mga posas. Kusgan kaayo siya ug wala kayo'y makapugong kaniya. Adlaw o gabii, magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan o kabungturan nga magsigig-singgit ug magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus sa diyang nakita siya sa tao nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya, misinggit siya, Jesus! Anak sa labing kalangan nga Diyos! Unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Diyos, naghangyo ako kanimo. Ayaw intawon akong sakita. Nagsulti siya ni ini kay giingnan man siya ni Jesus. Espiritu nga dautan, gula ni ining tawhana. Busa, nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong ngalan? Siya mitubag, Anon, tungod kay daghan kami. og nagsigi siyag hangyo kang Jesus nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan niadtong dapita. Niadtong higayuna,
may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Jesus. Paatuwa kami hinayang mga baboy. Magpasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 nanagan pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tao nga nagpuyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya, nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May saput na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy, nanugilo niini sa uban. Busa, gihangyo nila sa Jesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, Mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mutugot si Jesus ug miingon hinuon, Pauli sa imong panimalay, ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo, ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Busa, ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya. Ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Unya, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, Ang akong anak nga babae nasakit ug naglisod na. Adtuain taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayo mga tao ang miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo, sulod na sa napulog 2 ka tuig. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon kini. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus. Busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya, miingon siya sa iyang kaugalingon, Bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa, iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug miundang dayon ang iyang pagsigig dugo ug nabati niya nga naayo siya. Diha-diha, gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa, milingi siya sa mga tao ug nangutana, Kinsay mihikap sa akong bisti? Ang iyang mga tinun-an mitubag, Nakita nimo nga nagpunsiso kanimo ang mga tao. Unya nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babae miduol nga nagkurug sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya, miingon si Jesus kaniya, Anak, naayo ka, gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon, kay dili ka na mag-antos. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, Patay na ang imong anak, nganong imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, Ayaw kahadlok, salig lang. Unya, wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan.
Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, Nganong nagkaguliyang ug nanghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug ginahan sa bata ug ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita, kumi. Nga sa ato pa, Inday, bangon. Diha-diha, ang bata nga nagpanuigon ug napulog 2 ka tuig, mibangon ug milakaw, ug hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit, gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa may tungod niini, ug gisugo niya sila nga pakanon ang bata. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Nianang adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto. Sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa, nangutana sila. Diin man niya hikat uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria og igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay ani aman dinhi magpuyo? Tungod ni ini, wala mutahod kaniya ang mga tao. Ug miingon si Jesus kanila, Ang propeta gitahod sa tanang dapit. Gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo ug banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa paghikap ni adtong pipila ka masakiton ug sa pag-ayo kanila. Natingala siya sa pagkawala nila'y pagtuo. Unya, miadto si Jesus sa tanang kasikpit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. O gitigom niya ang napulog 2 ka tinunan o gipadala nga tinagurha. Unya, iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon, ubag, o kwarta, o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas kamo, apan ayaw pagdalaglaing biste gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, Sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod nga mobiya kamo ni anang lungsura. Kung may adto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao, dili mo dawat o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug itaktak ang abog sa inyong tiil, ingon nga pagpasidaan batok kanila. Busa, nanglakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Si Hari Herodes nakadungog ni ining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tao nga miingon, Nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, Propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, Siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan ug sa pagpagaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi man gud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod ni ini, nagdumot si Herodias kang Juan
ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Sumad kadto sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nahimuot si Herodes ug ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Ug nanumpa pagayod siya, Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon. Bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan. Unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan. Mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, Ihatag ka nako karon dayon. Ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang ipanumpa at tubangan sa tanan niya mga bisita. Busa, diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya, gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod ni ini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Namalik ang mga apostoles kang Jesus o gisugilo nila kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpulipulig pangabot ug panlakaw. Tungod ni ini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, Mangadto kita sa dapit nga awaaw, aron makapahulay kamog diyutay. Busa, nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa, ang mga tao sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Ug nauna pa gani sila pag-abot didto. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na, giduol siya sa iya mga tinun-an o giingnan, Hapon na kaayo karon, ug awaaw kining dapita. Busa paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila makaon. Apan mitubag si Jesus, Kamoy mo pakaon kanila. ug unya nangutana sila, Papaliton ba kami nimo og pagkaon nga bali og mga 2 ka gatos ka dinaryo aron ipakaon kanila? ug miingon si Jesus kanila, Susihan ninyo kung pila kabuok paan ang inyong dala. Sa nasayra na nila kini, miingon sila kaniya, 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya, gisugo ni Jesus ang iya mga tinun-an nga sultihan ang mga tao nga magpundok-pundok ug manglingkod sa lunhawng mga sagbot. Busa, nagpundok-pundok ang mga tao ug nanglingkod sa tinag 1 ka gatos ug sa tinag 50. O gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda,
ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya, iyang gipikas-pikas ang mga paan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tao. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon ug nangabusog ang tanan. Ug ang nasalin sa paan ug sa isda gihipos sa mga tinun-an ug nakapuno kinig napulog 2 ka bukag. Sa tanan nga nangaon sa paan, 5,000 ang mga lalaki. Unya, gipasakay dayon ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan. Gipauna niya sila ngadto sa Betsaida sa tabok sa lanaw samtang gipapauli niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit kanila, mitunga siya sa usa ka bungtod aron pagampo. Nianang pagkagabii, ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang pagbugsay kay sungsungon man ang hangin. Nianang pagkakaadlawon, giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Musaylo lang unta siya kanila, apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Naniagit sila tungod sa kahadlok, apan miingon dayon si Jesus kanila, "Ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini." Unya, misakay siya sa sakayan uban kanila ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa paan ug ang ilang hunahuna wala gayud makatugkad ni adto. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa, nanagan sila ngadto sa kasilinganan. Bisan asa nila madunggan nga atua si Jesus, dad-o nila ngadto kaniya ang ilang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto, sa kabalangayan ba, sa kalungsuran o sa kaumahan, adto gayud sa merkado dad-on sa mga tao ang ilang mga masakiton. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti. Og nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang mga Parisiyo og pipilas sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus. Og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi o mukaon bisan unsa inig-abot nila gikan sa merkado, gawas kun makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman, sama pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga bronsi ug mga higdaanan. Busa, nangutana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Si Jesus mitubag kanila, "Mga tigpakaron ingnon, wala gayud masayop si Isaiah sa iyang gipanagna may tungod kaninyo sumala sa naisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios." Og midugang si Jesus sa pag-ingon,
Gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, ug mauhinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Ug miingon pagayod si Jesus, Maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan nga patsyon. Apan kamo nagtudlo, nga kung ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini, nga sa ato pa, iya kini sa Dios. Dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha, wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. Unya, gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila. Pamati kamong tanan, ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutan na siya sa iya mga tinun-an may tungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, Ang inyong panabot, sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kun dili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tao makahuna-huna og daotan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason ug kabuang. Kining tanan, nagikan sa sulod sa tao, ug maoy makahugaw kaniya. Unya, mibiya si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa syudad sa Tiro. Mipuyo siya sa usa ka balay ug dili siya buot nga may mahibalo niini. Apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babae nga giyawaan. Sa pagkabalita niya may tungod kang Jesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babae usa ka langyaw nga didto mataw sa Phoenicia sa Syria. Gihangyo niya si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, Kinahanglan nga unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babae, Apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamesa. Makakaon man sa mumuho sa kabataan. Og miingon si Jesus kaniya, Tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa, migula nagikan sa imong anak. Busa, mipauli ang babae sa ila ug iyang nakita ang iyang anak nga naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. Unya, mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis, balik sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus, ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa, gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya, nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw ug miingon sa tawo, Ifata! Nga sa ato pa, maabli ka!
Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. O gipahimangnuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon ni ini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang ama nga makasulti. sa lain na usab nga higayon, may dakong panon sa mga tao nga nagkatapok. Wala na sila'y pagkaon, busa gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinunan o giingnan. Naluoy ako ni ining mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako, ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kay ang uban kanila gikan raba sa layo. Nangutana kaniya ang iyang mga tinunan, asa man kita mukuha og pan, aron ikapakaon ni ining mga tawhana? Awaaw kining dapita? Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7. Mitubag sila. Unya, gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka paan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini, gipikas-pikas niya ang paan ug gihatag ngadto sa iya mga tinunan aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinunan. May pipila usab sila kagagmayng isda. Gipanalanginan kini ni Jesus o gipaapod-apod sa iya mga tinunan ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Mga 4,000 silang tanan. 7 kabukag ang salin nga nahipos sa mga tinunan. Unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iya mga tinunan ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. May pipila ka mga Pariseo nga miabot ug nakiglantugi kang Jesus. Buot nilang bitkon si Jesus. Busa, gihangyo nila siya sa pagpakita ug ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw ug laom si Jesus ug miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona? Sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita alang niining mga tawhana. Unya, gibiyaan niya sila ug mibalik siya pagsakay sa sakayan ug mitabuk sa lanaw. Ang mga tinunan nakalimot sa pagdalag daghang paan. Usara ka buok paan ang ilang nadala didto sa sakayan. Unya, miingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Pariseo ug ni Herodes. Og nag-ingnanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay paan. Nahibalo si Jesus sa ilang gipanagsultihan. Busa, gipangutana niya sila, nganong naglalis man kamo nga wala kamo makadala og paan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo? May mga mata man unta kamo, apan nganong dili man kamo makakita? May mga dalunggan man unta kamo, apan nganong dili man kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdum sa akong pagpikas-pikas sa 5 ka paan alang sa 5,000 ka tawo? Pila ba kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog 2. Mitubag sila, og sa akong pagpikas-pikas sa 7 ka paan alang sa 4,000 ka tawo. Pila ba kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7. Mitubag sila. Unya, wala pa ba gihapon kamo makasabot? Miingon siya kanila. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Jesus ug gihangyo nila si Jesus sa paghikap kaniya. Giguditan ni Jesus ang kamot sa buta ug gidala niya siya ngadto sa gawas sa balangay. Gituthuan ni Jesus ang mga mata sa tawo ug gihikap kini. Unya, gipangutana niya, may nakita ka ba? Mihangad ang tao ug miingon, oo, nakakita akog mga tao. Apan mo ra silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Unya,
Gihikap ni Jesus pag-usab ang mga mata sa tao. Niining higayuna mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya, gipapauli siya ni Jesus o gipahimangnuan nga dili una mubalik sa balangay. Unya, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako, sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. Unya, gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao. Og isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iya mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod ni ini, gipalayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iya mga tinun-an. Unya, gibadlong niya si Pedro. Pahawa, Satanas, ang imong hunahuna iya sa tao, dili sa Dios. Unya, gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa, kun ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo nining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inig-abot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan, kuyog sa mga anghel nga balaan. Unya, miingon siya, timan ikini, pipila ka ninyo din hidili mamatay, hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gamhanang paghari sa Dios. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang bisti misanag sa hilabihang kaputi, nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan, nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya, dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Gitan-aw dayon sa mga tinun-an ang palibot, apan wala na sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita. Hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo,
apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Og ilang gipangutana si Jesus. Nganong nag-ingon man ang mga magtutulo sa balaod nga kinahanglang muuna gayud pag-anhi si Elias. Siya mitubag, tinuod gayud nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos pag-ayo og isalikway. Hinuon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila dito ang usa ka dakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayud sa mga tao kang Jesus, natingala sila pag-ayo ug midagan sila ug mihimamat kaniya. Unya, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa man ang inyong gipakiglantugian kanila? Ang usa ka tawo nga diha sa panon mitubag. Magtutudlo, ani agidala ko kanimo. Ang akong anak nga lalaki nga dili makasulti kay gayawaan man siya. Kung atakihon na gani siya sa yawa, ilang ba siya sa yuta? Unya, mubula ang iyang baba. Mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa. Apan wala sila makahimo. Si Jesus miingon kanila, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo, magsigi na balang akog uban-uban kaninyo? Magsigi na balang akog pailob kaninyo? Dad-angari ang bata. Og ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita kayod sa yawa kang Jesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata. Ug unya natumba sa yuta ug naglimbag-limbag nga nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Jesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya. Mitubag ang amahan, daghan ng higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya. Pinaagi sa pag-isa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa, kaluyi, ug tabangi in taon kami kung makahimo ka. Nganong miingon ka man kung makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. Miingon si Jesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak. Doon ako'y pagtuo, apan dili pa kiniigo. Tabangin taon ako. Namatigda ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa. Bungol og amang nga espiritu. Gula ug ayaw na gayud pagsulod kaniya. Misinggit ang yawa ug gipakurog niya pag-ayo ang bata ug unya migula. Ang bata murag patay nga tan-awon. Busa ang tanan miingon, patay na siya. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug gipabangon. Ug mitindog ang bata. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an sa dihang wala nay lain nga nakadungog. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agig tubag, si Jesus miingon, walay lain nga makapagula nining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Unya, mibiya sila ni adtong dapita ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya. Kay gisultihan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyon nila siya apan mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Miabot sila sa Kapernaum, ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya,
milingkod si Jesus og iyang gipaduol ang napulog duha ka tinun-an og giingnan. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata ug gipatindog sa ilang atubangan. Giagbayan niya ang bata ug miingon siya kanila. Ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini tungod kanako, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Si Juan miingon kaniya, Magtutudlo, nakakita kamig tawo nga naghinginin og mga yawa sa imong ngalan, ug gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. Si Jesus mitubag, Ayaw ninyo siya pagdidi, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Kayang dili batok kanato, dapig kanato. Timan ininyo kini, ang mupainom kaninyog tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo, makadawat gayud og ganti. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpakasala nining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Maayo pa nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat. Ug kun ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impierno diin ang kalayo walay pagkapalong. Kung ang usa nimo katiil mao'y makaangin kanimo sa pagpakasala, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha ang imong tiil apan itambog ka sa impierno. Ug kun ang usa nimo ka mata mao'y makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impierno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tao putlion pinaagi sa kalayo, maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo, apan kun kinikawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagpabalik sa lami niini? Pagbaton kamog asin sa panaghigalaay ug pagdinaitay kamo. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea ug tabuk sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tao ug gitudloan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, Nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himuy og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, Kining sugua, gihimo ni Moises, kay gahi man gud kamog ulo. Apan sa sinugdan, sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babae. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha, mahimo ng usa. Busa, ang bana ug ang asawa, dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus may tungod ni ining butanga. Miingon siya kanila, Ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babae, nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babae nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, nakapanapaw usab. May pipila ka tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron sila hikapon niya apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Jesus niini, nasuko siya o giingna niya ang iyang mga tinun-an. Paaria kanako ang mga bata.
Ayaw silag pugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama ni ining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini. Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iya mga kamot kanila, ug gipanalanginan niya sila. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan na kong buhaton? Aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya. Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong. Tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo. Nagtuman ako ni ining tanang sugo. Sukad pa sa akong pagkabatanon. Mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma, ug namulong. Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulub o mibiya kang Jesus, tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iya mga tinunan ug miingon kanila. Lisod gayud, alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinunan sa pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nangutana sila kang Jesus. Kun mao ka na, kinsa raman ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila ug bitubag. Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya, misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan na mo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa naiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. Sa didto na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, nag-una si Jesus sa iyang mga tinunan. Natingala sila pag-ayo ug nangahadlok ang mga tao nga nagsunod. Gipundok na usab ni Jesus ang napulog duha ka tinunan ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Miingon si Jesus, pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem, ug ang anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon, ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan nila siya, ludan, latuson, ug unya patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Unya, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus og miingon, magtutudlo, duna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon. Palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo.
Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo! Mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, Makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan, Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Miabot sila sa Jericho, ug sa diha nga mubiya na si Jesus uban sa iya mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan, may buta nga makililimos naginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus! Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon ako! Mihunong si Jesus ug miingon, Tawga siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo. Milukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, Unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, Magtutudlo! Gusto unta ako makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, Lakaw na. Ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Nagkaduol na si Jesus ug ang iya mga tinun-an sa Jerusalem. Naiabot sila didto sa mga lungsod sa Betpahe ug Bitanya, duol sa bungtod sa mga olibo. Unya, gipauna ni Jesus ang duha sa iya mga tinun-an ug gitugon, Pangadto kamo niya ng balangay sa unahan. Inigabot gayud ninyo didto, makita ninyo ang gihigot nga usa ka nating asno nga wala pa makabay-i. Badbari kini ug dad-anganhi. Kung may mangutana kaninyo, nganong inyo mang gibadbaran ang asno, sultihi siya. Gikinahanglan kini sa magtutudlo ug iuli ra kini dayon. Busa, nangadto sila ug nakaplagan nila ang usa ka asno didto sa dalan nga gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang gibadbara nila kini, pipila sa mga tao nga nagbarog didto ang nangutana kanila. Nganong inyong gibadbaran ka ng asno? Mitubag sila sumala sa gisulti ni Jesus kanila. Busa, gipalakaw sila sa mga tao. Gidala sa duha ka tinun-an ang nating asno ngadto kang Jesus. Tapos nila gikabakbak sa asno ang ilang mga kupo, mikabayo si Jesus niini. Ug daghan ang mibukhad sa ilang mga kupo sa dalan. Samtang ang uban namutul og mga sangang dahunan didto sa kaubahan ug gikatag nila sa dalan. Ang mga tao nga naguna, ingon man ang naulahi, misugod pagsinggit, Dalay ko ng Diyos! Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo! Padalanginan sa Dios ang upaabot nga gingharian sa atong amahan nga si David. Dalay ko ng Diyos sa kahitasan! Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya, miadto siya sa templo ug mitan-aw sa tibuok palibot niini. Apan kay hapon naman, miadto siya sa Betania
kuyog sa napulog duha ka tinun-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoyng igera nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang nakitaan kay dili pamanting bunga. Miingon si Jesus sa igera, "Sukad karon, wala na'y makakaon sa imong bunga." Og nakadungog niini ang iyang mga tinunan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanang mga namaligya ug namalit didto. Gitikwang niya ang mga lamesa sa mga tig-ilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa hawanan sa templo. Unya, gitudluan niya ang mga tao, "Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay paganganlan og balay sa pag-ampo alang sa tanang mga nasod. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod. Busa, misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Jesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkakilom-kilom na, si Jesus ug ang iyang mga tinunan mibiya sa syudad. Nianang sayo sa pagkabuntag, samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igera. Nalaya na kini gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Og nahinumdum si Pedro sa pagtunglo ni Jesus sa kahoyng igera, og siya miingon kaniya, "Magtutudlo, tanawara, namatay ang kahoyng igera nga imong gitunglo." Miingon si Jesus kanila, "Salig kamo sa Dios, og timan ikini, makahimo kamo pagsugo ni ining bungtura, maalsa ka og maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing og nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini, ingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuohi nga madawat ninyo kini og mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron mag-ampo, kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa, pasaylua una siya, aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit, mupasaylo usab kaninyo." Unya, namalik sila sa Jerusalem. Samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Nangutana sila kaniya, "Unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod?" Miingon si Jesus kanila, "Usa lang ang akong pangutana kaninyo, ug kung makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag. Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao?" Unya, gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. "Unsa may atong itubag? Kun motubag kita nga gikan sa Dios, musumbalik siya pagpangutana. Unya ngano man nga wala kamumutuo kang Juan? Apan unsa may atong itubag? Gikan sa tao?" Nangahadlok sila sa mga tao kay ang tanan nagtuo man gayud nga si Juan tinuod nga propeta. Busa, mitubag sila kang Jesus, "Ambot lang." Og miingon si Jesus kanila, "Sa ato pa, dili ko sab kamo tug-anan kung sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga." Unya, misulti kanila si Jesus pinaagig mga sambingay. "May tao nga nagtanom og mga paras. Gikuralan niya kini og nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas og nagtukod siya usa ka bantayan. Unya, iyang gipasaupan ang parasan og milangyaw siya. Sa pag-abot na sa tingpamupo sa mga ubas,
nagsugo siyag usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gibunlot sa mga saop ang ulipon, gibunalan nila o gipapauli nga walay dala. Unya, nagsugo na usab ang agalon og laing ulipon, apan gibunalan nila siya sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon ug gipatay nila siya. Daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop. Kini mao ang manununod sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa, ilang gidakop ang anak o gipatay, o gitambog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya, nangutana si Jesus. Karon, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon gayud niya og pamatyon ang mga saop, og pasaupan niyag lain ang iyang parasan. Wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay walay kapuslanan, nahimo hinuong labing mahinungdanong bato. Buhat kini sa Ginoo, og kahibulungan gayud kini. Buot untang dakpon sa mga pangulo sa mga Hudiyo si Jesus, kay nakasabot man sila nga sila ang giigo sa sambingay, apan nahadlok sila sa mga tao. Busa, mibiya sila kaniya og nanglakaw. May pipila ka mga pareseo o mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Jesus aron pagbitik kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong pulong. Miduol sila kaniya og miingon, Magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayod sa tinuod, og dili ka mahasol sa mga huna-huna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tao. Nagtudlo ka sa kamatuoran may tungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Musasultihi kami. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo pagbitik kaniya, busa nangutana siya. Nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dad-i akong salapi, kay akong tan-aon. Busa, gidad-an siya nila og salapi og nangutana si Jesus kanila. Kinsa man kining naong og ngalan nga gikulit dinhi? Mitubag sila sa emperador. Og miingon si Jesus, kun mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Og nahibulong kaayo sila kaniya. Unya, may mga Saduseo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, Magtutudlo, gisulat ni Moises kining balaura. Kun mamatay ang usa ka tawo ug magbilin siyag asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa biyuda aron sila mga anak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod ng asawa sa biyuda, og siya usab namatay nga walay anak. Mauusab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, og ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon na minyo sa babay, og nangamatay nga walay anak. Sa katapusan, namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa, nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, Pagkasayop ninyo, nasayod ba kamog ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit, og dili na magminuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang pa niini, bahin sa mga patay nga banhawon.
Wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises may tungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga maingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa, nasayop kamo. Unya, didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseo. Busa, midool siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati, Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod, miingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod nga ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog, o kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod. Busa, miingon siya kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Og wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David? Si David, dinasig sa Espiritu Santo miingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa, unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David? Ang dakong panun sa mga tao, madasigon nga namati kang Jesus. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod, nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga tag-as nga biste, og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Magpili sila sa mga linaing lingkuranan, sulod sa mga sinaguga, ug sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. Gilupigan nila ang mga byuda, o gisakmit ang ilang mga katigayunan, ug unya, nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Makalilisang gayud ang silot nga ilang madawat. Samtang naglingkod si Jesus atbang sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang mga dato ang nanghulog og daghang kwarta. Unya, miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, sultihan ko kamo, nga ang gihulog ni ining kabus nga byuda, labaw kaysa gipanghulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban, sobra sa ilang bahandi. Apan bisan sa kakabus sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Sa pagawas ni Jesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an ang miingon kaniya, tanawa magtutudlo, maanindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibukan sa templo. Mitubag si Jesus, nakita ba ninyo ang kinatibukan sa templo? Walay bisan usa ka bato nga mahibilin sa nahimutangan niini. Tumpagon gayud kining tanan.
Samtang si Jesus naglingkod didto sa bungtod sa mga olibo nga atbang sa templo, gisikrito siya pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan ug ni Andres. Sila miingon, "Tug-ani kami kanus akin ni mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayud matuman." Unya, gisultihan sila ni Jesus, "Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo. Kay daghang mo anhi nga magdala sa akong ngalan ug mag-ingon, ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. Mahitabo gayud kining mga butanga, apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit, ug may kagutom usab. Apan kining mga butanga, sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. Busa, pagbantay kamo, kay panakpon kamo sa mga tao, ug dadon ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinaguga, ug muatubang kamo sa mga pangulo, ug sa mga hari tungod kanako, aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan, kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Og sa panahon, nga dakpon kamo nila og dadon ngadto sa hukmanan. Ayaw kamo kabalaka kung unsay angay ninyong isulti ni anang higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti, kay ang mga pulong nga inyong isulti, dili man inyo, kundili iya sa Espiritu Santo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Ug dumtan kamo sa tanang tao tungod kanako. Apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayud. Unya, makita ninyo ang makalilisang nga talan-aon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa mao'y mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Judea, kinahanglang mudangop sa kabukiran. Kadtong atua sa atop sa balay, kinahanglang dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay. Ug kadtong atua sa uma, kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo. Alaot gayud ang mga mabdos ug ang may mga masuso niadtong mga adlaw. Busa, pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw. Kay ang kasakitan niadtong mga adlaw labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan. Sukad kini buhata sa Dios hangtod karon. Ug dili na gayud hitupngan bisan kanusa. Apan tungod sa iyang pinili nga katawhan, gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw niadtong panahona. Kay kun wala pa, wala untay mahibiling buhi. Unya, kun may moingon kaninyo, tan-awa, di adiri ang Mesiyas. O tan-awa, atua siya didto. Ayaw kamo pagtuo kaniya. May mutungha nga mga mini nga mga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Maghimo silag mga milagro ug mga katingalahan aron kun mahimo, pasalaagon usab nila ang mga pinili sa Dios. Busa, pagbantay kamo, gipasidan-an ko na kamo niining tanan. Sa panahon unya human sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalangitan. Unya, diha sa mga panganod, makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Kuhain ninyo og pagtulon-an ang kahoyng igera. Inigpanghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini. Inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inigkakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabua.
masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong pulong dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod, kanus amo abot kadtong adlawa o taknaan. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak. Ang amahan lamang mo'y nasayod niini. Busa, pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus a kini mo abot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa kasulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi kanusa ang agalon mo pauli. Sa hapon ba? Sa tungang gabi ba? Sa dili pa ang kadlawon o sa buntag ba hinuon? Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa, pagbantay kamo. Duha ka adlaw na lamang sa dili pahimuon ang kasaulugan sa pagsaylo ug ang kasaulugan sa paan nga walay patubo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron ilang patyon. Sila miingon, dili ta kini buhaton sa panahon sa kasaulugan, kay tingali unyag maggubot ang katawhan. Didto si Jesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babay nga may dalang tibud nga alabastro. Puno kini sa mahalon kaayong pahumot nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibud o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. Apan nga suko ang pipila sa mga tao nga didto ni ato higayuna og nag-ingnanay, pagkausik gayod sa pahumot. Ikabaligya man unta ka nagkapin sa 3 ka gatos ka dinaryo, ug ang halin ikahatag sa mga kabos. Og ilang gisaway pag-ayo ang babay. Apan miingon si Jesus kanila, pasagdi ninyo siya, nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunay ninyong ikauban ang mga kabos, ug bisan unsang panahuna, makatabang kamo kanila kun buot ninyo. Apan ako, dili ninyo kanunay nga ikauban. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot. Gipahumutan niya ang akong lawas, agi og pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Ug timan ikini, bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita. Ang nahimo niining maong babay, hisgutan gayud aron paghandom kaniya. Unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha ka tinun-an miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. Og sa pagkadungog nila niini, nalipay sila og misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa paan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus. Asa man kami nimo paadtua aron andamon namo ang panihapon. O gisugo ni Jesus ang duha kanila o giingnan, pangadto kamo sa syudad, ug matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako. Diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya, tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Didto, andama ang tanan alang kanato. Og miadto ang mga tinun-an sa syudad, og ilang nakit-an ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Didto, giandam nila ang panihapon.
Sa pagkakilom-kilom na, miabot si Jesus uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo. Usa kaninyo nga nakigsalo kanako, magbudhi kanako. Tungod ni ini, nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako ba ang gipasabot nimo? Mitubag si Jesus, ang nagtunlob sa paan uban kanako ni ining panaksan. Ang anak sa tao mamatay gayud, sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya. Maayo pa nga wala siya mataw. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og paan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Miingon siya, Kan-an ninyo kini. Kini mao ang akong lawas. Unya, gikuha niya ang kupa o gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan ug naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayon ako moinom pag-usab niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya, nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Si Jesus miingon kanila, Mutalikod unya kamong tanan ug mamiya kanako. Kaya ang kasulatan nag-ingon, Patyon ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. Si Pedro mitubag, Dili gayud ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Miingon si Jesus kang Pedro, Timan ikini, sa dili pagani mutugtugaog ang manok sa makaduha, karong gabi una. Imo na akong ilimod sa makatulo. Apan mipasalig gayud si Pedro, Bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod. ug nanumpa ang tanan sa samang mga pulong. Miabot si Jesus sa tanaman sa Getsemane, uban sa iya mga tinun-an, ug miingon siya kanila, Panglingkod kamo dinhi, samtang magampo ako. Unya, iyang gipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago, ug si Juan. Gibati niya ang hilabihang kaguol ug kabalaka. Ug miingon siya kanila, Dako kaayo ang akong kasubo, nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi, ug pagtukaw. Mipadayon siya sa unahan, ug mihapa sa yuta, ug nagampo nga kun mahimo, ilikay siya sa takna sa pag-antos. Miingon siya, Amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kundili ang imo. Unya, mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug iyang naabtan nga nangatulog silang tulo. Si Jesus miingon kang Pedro, Simon, natulog ka di ay? Dili ka ba gayud makahimo pagtukaw, bisag usa lamang ka oras? Og siya miingon kanila, Pagtukaw og pagampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Unya, mibiya na usab siya ug nagampo sa maugi hapong pagampo. Human niini, mibalik na usab siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug naabtan na usab niya sila nga nangatulog tungod kay katulgon man sila kaayo. Wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila, Nangatulog bagihapon kamo ug namahulay? Husto na! Miabot na ang oras nga itugyan ang anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bango na kamo, kay mangadto na kita. Tanawa! Anian ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an.
Nakuyog kaniya ang usa ka panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti ug mga puspos. Mga sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpa siya, ug unya, dad-an ninyo ug bantay pag-ayo. Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Hesus ug miingon, magtutudlo, ug mihalok siya kaniya. Busa ilang gidakop si Hesus ug gigunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong diha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niini. Unya miingon si Hesus kanila, tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti ug mga puspos sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw nagtudlo ako dito sa templo uban kaninyo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayud matuman ang gingon sa kasulatan. Ug mibiya kaniya ang tanan niya mga tinun-an ug nanagan. May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol nga misunod kang Hesus. Dakpon unta nila siya apan kupo lamang ang ilang nagunitan ug nakadagan siya nga hubo. Unya, gidala nila si Hesus ngadto sa balay sa pangulong pari. Didto nagtigom ang mga pari, ang mga pangulo sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Misunod si Pedro nga nagpaantaw ug miadto siya sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Milingkod siya didto uban sa mga gwardya ug nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. Ang mga pari ug ang tanang sakop sa labawng hukmanan nangita og kamatuoran batok kang Hesus aron ilang mapatay siya, apan wala sila'y nakit-an. Daghang mga saksi ang misultig bakak batok kaniya, apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. Unya, may mga tao nga mitindog ug misultig bakak batok kang Hesus. Sila miingon, nadunggan namo siya nga nag-ingon. Gubon ko kining templuha nga binuhat sa tao. Ug sulod sa tulo ka adlaw, patindugon ko ang lain nga templo nga dili binuhat sa tao. Apan wala gihapon magkatakdo ang ilang gipanulti. Unya, mitindog ang pangulong pari at tubangan sa tanan ug nangutana kang Hesus, wala ka ba ikatubag sa sumbong nga ilang gipasaka bato kanimo? Apan naghilom lamang si Hesus. Nangutana pag-usab ang pangulong pari kaniya, ikaw ba ang Mesiyas? Nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Hesus mitubag, ako, ug makita unya ninyo ang anak sa tao, nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios, ug moabot uban sa mga panganod sa langit. O gigisi sa pangulong pari ang iyang kaugalingong bisti ug miingon, wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi bato kaniya. Nadungog ninyo ang iyang pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Ug mihukom silang tanan nga sab-an siya ug angay gayong patyon. Unya gilut-an sa pipila kanila si Hesus ug kitaptapan nila ang iyang mata ug gisumbag siya. Miingon sila, tagana kung kinsay nagsumbag kanimo. O gikuha siya sa mga gwardya o gitabangag tamparos. Dito pa si Pedro sa hawanan sa dihang milabay ang usas sa mga sulugoong babae sa pangulong pari. Sa pagkakita niya kang Pedro nga didto duol sa kalayo, mitutok ang babae kaniya ug miingon, kauban ka usab ni Hesus nga Nazaretnon. Apan milimod si Pedro nga nag-ingon, wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Migawas siya ug unya may manok nga mituktugaon. Didto hikit-an siya pag-usab sa babae ug miingon ang babae ngadto sa mga tawo nga nagbarog didto, kauban ka na siya nila. Apan milimod na usab si Pedro. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tao kang Pedro,
Dili ka gayud makalimod nga kauban kanila, kay taga Galilea ka man usab. Niining higayuna, nanumpa si Pedro. Bisag mamatay pa ko karon dayon, wala gayud ako makaila ni anang tao nga inyong gihisgutan. Unya, mituktugaok ang manok sa ikaduhang higayon, ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mo tugtugaog ang manok sa makaduha, imo na kong ilimod sa makatulo. Og mihilak siya. Ni anang sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari, nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo, ug sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gigapos nila si Jesus, gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, Giingon mo. Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa, nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Daghan kayo ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon mutubag si Jesus. Busa, nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tao. Niadtong panahona, may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo kay usa man siya sa mga misukol sa kagabahanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot. Sa dihang nakapundok na ang mga tao, ipangayo nila kang Pilato nga himuo na niya ang nabatasan niyang buhaton. Ug nangutana si Pilato kanila, Buot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayoon nila ka Pilato nga si Barabas maoy buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tao, Unsa man daay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Og misinggit sila, Lansang siya sa krus! Kay unsa man diay ang sala ngayang nahimo? Nangutana si Pilato. Apan misamot tinuon sila pagsinggit. Lansang siya sa krus! Lansang siya sa krus! Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tao, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya, gipalatos niya si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya, gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya, misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya nga nag-ingon, Mabuhay ang hari sa mga Hudiyo! O gibunalan nila glipak ang iyang ulo, giludan siya, giluhud-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong saput. Unya, gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Amahan siya ni Alejandro og ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit o gipugos nila siya sa pagpasan sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mira, apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya, gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot ug nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag, sa diyang gilansang nila siya sa krus. Ang sumbong nga naisulat sa karatula mao kini,
ang hari sa mga Hudyo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha! Ikaw na itong muguba sa templo ug mutoko din pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Karon, kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awon nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, Diyos ko, nganong ibiyaan mo ako. Dihay mga tao nga nakadungog kaniya ug miingon sila, Pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya, midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og aslom nga bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka dughit. Og iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, Hulat sa! Tan-awon ta kuno kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. Unya, ang tabil sa templo naggisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. Ang kapitan sa mga sundalo nagbarog sa atubangan sa krus. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus ug miingon siya, Tinuod gayod nga kining tawhana anak sa Dios. Didto may pipila usab ka babae nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa batanong Santiago ug ni Jose. Maog kini sila ang nag-uban-uban ug nagtabang kang Jesus samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pa gayo mga babae didto nga may kuyog kaniya sa Jerusalem. Sa hapit na musalop ang adlaw sa bisperas sa adlawng igpapahulay, miabot si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinamud nga sakop sa labawng hukmanan ug nagpaabot usab sa paghari sa Dios. Gipangahasa ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayuon ang patayng lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gipatawag ang kapitan o gipangutana kung taod-taod na bang patay si Jesus. Sa pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gitugutan niya si Jose sa pagkuha sa lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas. Giputos niya kini sa panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gibangag sa pangpang nga bato. Unya, giligid niya ang usa ka bato aron itabon sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. Sa paglabay sa adlawng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila,
Kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Dako kaayo kining batuha. Unya sa pagtan-aw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Ug sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin ug nagsulok og puting saput nga taas. Ug nangalisang sila. Apan miingon siya kanila, Ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazaret ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Tan-awa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw hinuon kamo ug suginli ang iyang mga tinun-an lakip si Pedro nga si Jesus nag-una kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang makita sumala sa iyang gisulti kaninyo. Busa, nanagan sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakulba ug kalisang. Ug wala sila manulti kang bisan kinsa kay nahadlok man sila. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Kaniadto, gihinginla ni Jesus ang 7 kayawa nga diha sa maong babae. Unya, milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niini, mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa, ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas, ug kung makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton, ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Jesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Og nanglakaw ang mga tinun-an og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayud kanila ang Ginoo og nagpamatuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila og gahom sa pagbuhat og ilhanan.